Sa laing balita, mga trabahante nga nataktak sa Mactan Export Processing Zone ang nagpatabang sa Public Employment Service Office kung PESO sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ano ang report? Midangop kaganihang buntag sa Public Employment Service Office sa Lapu-Lapu City kining tulo sa 42 ka mga kawani sa usa ka electroplating servicing company sa MEPZ nga na-retrench. Matod sa 25 anyos nga si Louie, di tinuod nga pangan, kinsa production operator sa maong kompanya sulod na sa 5 ka tuig. Nga niadtong Biyernes lang sila gipahibaw nga nagpatuman og retrenchment program ang kompanya. Sa akong side bam, nianhi ko dire kay ni kuan ko ba kung unsay program sa gobyerno if ever na mahitabo retrenchment nabay ayuda wa. Base sa pakighinabi sa PESO manager nga si Kim Francisco ngadto sa tulo ka mga na-retrench nga mga kawani nga kun basihan ang ilang mga pamahayag nahasubay man sa lagda sa dole ang mga nadawat nilang separation pay. Apan gitataw sa PESO manager nga wala nakig-coordinate kanila ang kompanya aron unta mahanay ug maabagan gilayon ang mga apektadong kawani. We're very much surprised nga niari ni sila, no? They're about 42 retrenched workers. Ang minimum requirement naman good ani nila sa mga companies is to provide or give them advance notice for about 30 days both sa DOLE o sa mga retrenched workers. And then kanilang mo coordinate sila sa city government or sa PESO. This is a best practice for them kay we'll be the one to assist them sa coordination sa mga different government agencies for the ayuda. Hinoon matod ni Francisco gawa sa job fair karong Abril 14 nga pasiugdahan sa PESO Lapu-Lapu. Nakig-alayon usab sila sa ubang mga kompanya nga may mga special recruitment aron maabagan ang na-retrench nga mga trabahante. We're communicating right now with our HR to provide us their list, no? Hopefully we can assist them sa mga ayuda, mga support gikan sa ato ang mga nakalilayong mga ahensya sa gobyerno. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.